Unsay pasabot ini? Wa ka ni kay kiyasan pahiman. O kini na ang imong katapusan. Ang The Voice Drama Bisaya mudalit ka nato ning sugilanon. Asa ko? Ni ako sa sud sa akong larawan. May kahayag na akong nakita. Emmanuel! Sandra! Ikaw! Bayran mo bal! Ang gimo mo na ako, Emmanuel! Dugay ko nimong gibilanggo diha sa akong larawan. Ug ang imong kadautan, mao ang muhatod nimo sa katapusan. Dili kini mahimo. Sugilanon nga posibleng mahitabo sa matuod nga kinabuhi. Natagik sa hunahuna sa tagsulat. Ace Chavez. Larawan ni Manuel. Dalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.